Na mahal gasolina ni tawana. Marcelo inventor. Ano na magamit ron? Oxygen o kang generator. Paminawalan yung andar. Oh, mao to yung tingog, mao to yung andar niya. Puhos anis kuan. Pwede gasolina lagi. May pandar niya. Mapapakang ko to. Kana lang. Musuway si Alin. Alam minuro kayo dito kan tubig ay gasolina eh. Oh. Itistingal padagan. Ah, tubig re gamit isutoy. Okay ra kung service. Ang tax wag tangwan. Ah, Wag tang ang tax ko ba abi pa lang tagagawas ray may momento. Kita dire. kahapon. Oh, see, naabot sa Alin. Ako